daw magduwa tag PG. Start na nato. Ay, nag-start na day. Wala lagi ko kabalo ba? Ada, lagi. Asa mo lagi? Jadi ako kabalo dan karang. Ay, bigas mo na. Ano na na sige. Okay. Asa lagi sa oy? Huwag na hanap. Ya, may ang tubig orange card. Ay, takbo. Ay, naman siya. Ay, naglag ko. Salamat. Ano to eh? Ano ba? Ay, puta. Ibalik ka, guard ka. Lalag. Okay. Okay, yan good. Okay, sa tara. Okay, oh. Balik pa siya. Okay, wala na yun. Mag-start na tabalik. Okay. Bago tayo mag-start, make sure na like and subscribe. Ay, hindi na yung notification bell para mag-video. Video. Mag-start na ta. Mag-voiding. Carnival, yeah. Carnival na yun. Mag-carnival ta. Kaya nga naman. Kabalo na ako anong carnival. Carnival. Oo, carnival. Ang sana na ito, abay. Player ta. Kasi kita mapigi. Okay. Start na. Sa pigi. Okay siya, pigi. Better be ready, Mr. P. Coming for you. Unsa to na lawa? Nakawa, oy. Kay lakaw na ta. Kuwani. Yes. So pretty. Short man ko, eh. Di mo ko tol, oy. Mas tol pang Enderman, no? Okay, wala na rin yawi. So, ang PG. Asa si PG? Okay, mangyayari na rin. Yawi, ayan, PG is woke up na. Yung PG is woke up. Okay. Okay, let me get this plank. Ito, sundo ng babayi. Okay, get the plank. And then you there. Kuan eh. Huy, ako man ito nagkuha. Imo, yung gikuan. Ay, pusta ka. Tayo lang na mamatay kasi kuan, oy. Kipatay ka sa mipigi. Pasti ka. Ako ang nakabutang dito. Imo pa kwaon. How dare you? Pasti ka. Mag-try. Yan, namatay. How di mo na mao, eh. Ay, nako. Okay, may orange kidare. Wala ang... Okay, wala. Okay. Wala rin ko kilala niya. Namatay. Ako gisundan. Ay, wala. Okay. Ay, atay. Naman din siya. Okay, we are good. Now, yung button na rin. Good, Z. Okay. So, asa naman to siya? Ako na usad rin, guys. Naman lagi. Alam siya. Ay, kuha na rin yung key, ay.
poop. Ay, gisunod ayun siya. Pigat na wrench. Yan, bubo kay to ang nagkunit sa wrench. Bubo yung kayo na bubo. Wala pa siya kabutong napato siya. O ba sige namatay jud. Namatay gid siya eh. Gisunod sa lalaki yung usa. Tapos ingon nanako okay K-code. Unsa man ning K-code 000 easy po nanay. K-code kay 000 to ani i-unlock. Yes, i-unlock. Then pasok ay. Okay, open na. Kamu mga tananda guys, open na. So ikaw lalaki, ali na lalaki, ay na namatay. Ay! So data. Badge, ayan namin complete carnival. Yes. Basta play, I hear to who are you? Are they infinite? Funny, they just don't talk. But I knew that. I'm Zizi and this is my friend Bonnie. Okay, skip na. So, maura na. Ako pa rin nag-enjoy kayo sa video. And don't forget to like and subscribe. I-click nyo yung notification bell para mag-notify if may bagong akong video. Mag-request din kayo kung sa akong iduwa sa akong next video. So, bye!